Check. Praise God, hallelujah, mga examen. Buntag ka natong tanan, labi na sa itong buhi nga Diyos. O karon mga examen, at tas pagsugod sa itong buhaton, ang opening prayer akong yatag ni Sis Renren. Labi kang balan nga Diyos, Lord, ang indapit kaning kabugtagon, Lord. Anaya kami Ginoo, nagadol aning balay alang puanan Ginoo. Salamat Ginoo sa imong kayo sa imong kinabuhigat. Labi na Ginoo sa mga kaigsunan, Lord. Nga nasa dalanong ikaw Ginoo magagiya, magalig-on, magapanalipod Ginoo. Lord, salamat Ginoo diin sa pagsugod sa ang pagsimba, Lord, nga ikaw Ginoo magagiya, magalig-on kanunay sa matag usa ka na mo kasing-kasing Ginoo. Salamat Ginoo ning kabugtagon. Salamat sa mayong panahon Ginoo diin sa ang pagtapos, Lord, ikaw Ginoo magapanalangin. Salamat sa imong kaayo. Ako itugan kanimo ang tanan tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. O karong mga exam, pilita maglangay at tutas pagdayeg sa atong buhi nga Diyos, ang pagdala nini ang yatag ni Sis Sapara. Praise God, mga pagpag sa anak sa Diyos. Hallelujah! At pagkita sa mga pagdayeg sa itong langitan nga mga nagson at ang sa dilipat at kita sa paglimunahay uban doon sa matalis na kahilong.
tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lang ang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang Tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lang ang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, ay sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lang ang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lang ang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lang ang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo, kadakilaan mo, yes, hallelujah. We bless your name, O God. Hallelujah, we praise you, Lord. Praise God, hallelujah. At kita sugod tayo dito ay Kamindot, pag-igsuon, karoon mag-ubang masaya o maghugiyaw sa pagdahinga. Kasi sa Jesus ang ating manuhat ay ang kaulang na masaya pero nagsadya pa mga problema. Suwarin niya karamdaman ka sa pagsakitan ko na gustuhin ng mabuhay. Karamdaman ka sa pag-aksyon ng taong Ginoo. Isa sa Jesus ang naging maluwas, pagkaabindot, tagapagod
pagsaya kitangka na gustuhin mo mabuti karundungan ta sa pagmagsyon bago taong ginuoy kasi sa Jesus natin manunogas ang kamindong pagsuot na mabuti mabusayaw o mabutla sa pagkakanan kasi sa Jesus ang ating manunogas alam na unaw nga masayaw karin nagsadya ka mga problema subar na karundungan ta sa pagsaya kitangka na gustuhin mo mabuti karundungan ta sa pagmagsyon bago taong ginuoy kasi sa Jesus ang ating manunogas pagkahalipot tagumpay mo ang kalibutan di pamilya sa kasing-kasing wala kang kultura kasi sa Jesus ang ating manunogas alam ka ulit ng saya ka rin nagsadya ka mga problema subar na karundungan ko sa pagsuot at kanta ng gustuhin mo mabuti karundungan ka sa pagsuot bago taong ginuoy kasi sa Jesus ating manunogas alam ka ulit ng saya ay nagsadya ka mga problema subar na karundungan ka sa pagsuot at kanta ng gustuhin mo mabuti karundungan ka sa pagsuot bago taong ginuoy kasi sa Jesus ang ating manunogas mahalaga ng pagsay ang mga ngapi ko pagawit ka din mo puno sa kalipan ang kasing-kasing ko ang kinabuhi ko imong gagibago tubuhong akala ko uhaw sa pasensya mo magagaling ako kami magtunoon sa pagsimba ituloy ka magasinggit sa pag-awit magkasinundan ka magagaling ako kami magtunoon sa pagsimba ituloy
presyo mo. Magaling ako ganun magpanood sa pagsimba, ipabuta, magasingit sa pag-awit. Mapasidunggan ka, magaling ako ganun magpanood sa pagsimba, ipabuta, magasingit sa pag-awit. Aron mapasidunggan ka. Hallelujah. Nato ba mga kalisod, kisagod ang mga umusibalo, at pananibasod. Amen! Wow, mahutog kasod, isa tagang manigsan, tumatog bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahalot kay naakaginuo, ang higabalos ko, maulanan, ang pagdawag mo mo, ang pagsalang igabalos ko, ang pagliksa igabalos ko, pagpasalamat, igabalos ko mo, ang pagsungit igabalos ko, ang pag-awit igabalos ko, mga pagdagin igabalos ko mo. Ato bang mga kausod, kasabot bang mga umusibalo, at pananabasod, huwag yan iksan, maanahot kasod, daghan naman, tumatog bagyo sa kinabuhi ko, at di ko mahalo kay naakaginuo, ang igabalos ko, maulan ng iksan, ang pagdawag mo, at pagsalang igabalos ko, ang pagliksa igabalos ko, pagpasalamat, igabalos ko pipo, ang pagsinggit igabalos ko, ang pag-awit igabalos ko, mga bandagin igabalos ko pipo. Iksan, tubang mga kalisod, kasabot ang mga umusibalo, at pananabasod, wala yun, mabahatag kasod, balutnan, tumatog bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadla kay naakaginuo, ang igabalos ko, wala lang, ang pagdawag mo mo, ang pagsalang igabalos ko, ang pagliksa igabalos ko, pagpasalamat, igabalos ko mo, ang paghihip igabalos ko, ang pagsinggit igabalos ko, mga bandagin igabalos ko mo, ang pagsalang igabalos ko, ang pagliksa igabalos ko, pagpasalamat, igabalos ko mo, ang pagsinggit igabalos ko, ang pag-awit igabalos ko, mga bandagin igabalos ko mo, Jesus. Hallelujah, Jesus. Igabalos ka mo mapagpahid na alam ng kaninunahan. Hallelujah. Jesus, ang pagsayang igabalos ko, ang pag-awit igabalos ko, ang pasalamat igabalos ko mo, ang pagsinggit igabalos ko, ang pag-awit igabalos ko, mga pagdagin igabalos ko
Igabal sa tibok ang pagsigit, igabalos ko ang pag-awit, igabalos ko mga pagdagig, igabalos ko tibok. Jesus, hallelujah, we bless your name on high, we declare your name on high. Oh Father God, yes, hallelujah. Jesus, we bless your name, God. Ang maghihatag mga pagdaig diha sa imong ngalan, ug aming ihugyaw ang among tingog ug pag-awit diha, ang lamang ikaw malipay sa among kinabuhi, Jesus. Higamain ka sa ng buhi ko, wala kayo'y magkalabang sa mga pagpagdamo. Ang panaghihadap mo para sa kaluwasan ko, malulunod mapasiyon ka, wala sa magalin mo. Mahinag maon ka sa kinabuhi ko, wala kayo'y makalabang sa mga pagpanggap mo. Ang pinaghihadap mo para sa kaluwasan ko, malulunod mapasiyon ka, wala sa makanino. Hanggang mamon, taas pa sa kalangitan, ang mamon, lalumpas sa kadagatan. Hanggang mamon, usok pa sa kahanginan. Kung mamon, tanako Diyos, kahibulungan. Once again, church. Mahinang maon ka sa kinabuhi ko, wala kayo'y makalabaw sa mga pagpanggap mo. Ang panaghihadap mo para sa kaluwasan ko, malulunod mapasiyon ka, wala sa makanino. Hanggang mamon, taas pa sa kalangitan. Hanggang mamon, lalumpas sa kadagatan. Hanggang
hangtod may usawan, hangtod may ininhawag, sa labi ko himayaon ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing buhay, mayroon ka ang alagaran ko. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Sa tibuok kong kasing-kasing, pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Diyos. Pasalamatan ko ikaw, Diyos. Sa tibuok kong kasing-kasing, pasalamatan ko ikaw, Diyos. Tungod kanina, Diyos, tungod kanina, mag-aawit ako, tungod kanina, nagdadayig ako, tungod kanina, mag-aawit ako, o Ginoo, sa pagdayig kanina, pasalamatan, tungod kanina, mag-aawit ako, tungod kanina, magdadayig ako, tungod kanina, mag-aawit ako, o Ginoo, sa pagdayig kanina, o Ginoo, sa pagdayig kanina. Hallelujah. Dalay kong kahugos, dalay kong kahugan. Hallelujah. Pagkatawag tayo sila kapag Diyos. We praise you, Lord. Kami nakapasalamat ng Diyos sa mga kaayog, sa mga pagkabutan, huwag sa mga pagagamhanan na doon sa mga bisyan ng mga kinabuhi karon. Ikaw magapanalangin, kanunay, huwag sa kanunay, salamat sa pag-asig, sa kaligunan sa tanang panahon na ikaw nakiguban ka namo. Sa matagadlaw at Diyos, salamat sa pag-amping, huwag sa matagsa ka panimalaya karon ania, nagituol kayo arubahan sa pagpagbawas diya sa mga tubangan. Ang tanan Ginoo, pagpasalamat, tuwag himaya, alalang sa tagbing na Diyos, ang tanan mag-iingon. Amen. Sa dili pa kita magapanglingkod igsoon, padayon lang sa kita sa pagpanington, at patalingugan ang pulong sa Ginoo nga diri makita sa unang Tesalonica 4:13-18 ang nagluhan ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsoon, buot kami nga misayod kamo sa kamaturan na hitungod yadtong nangamatay, na aron dili kamo mag-uol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nagtuo nga sa Jesus na matay og nabanhaw, busa tungod kang Jesus banhawon og dadon sa Dios uban kaniya katong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang patulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo nga mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo nga dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmandog ang tingog sa arkang Ehel, ingon man ang lamog sa trumpeta sa Dios, o makunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila dito sa mga
mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kitaon niya uban nakadunay sa Ginoo. Busa pagbasig kamo tungod niining paglauma. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong ug sa kaniyang katawhan niya karon. Nagbuntag sa tanan ug ako ibalik sa nagdaman. Praise God, hallelujah mga igsoon. Nagkaroon na igsoon at tatas pagpalayan sa kadaugan. Atong awito na tuluhan ang kadaugan. Kadaugan sa Kristuhan, sa panagtigong bakong kahimuan, isugin pa ang gahong sa Diyos. Ayaw itaulan, tumindog ka, isugin mo ang gahong sa Diyos. Himayawan ka ang gahong sa Diyos. Ayaw itaulan. Praise God, hallelujah. Kung kinsa ka itong una nakaandam, akong hinatag ang panahon. May batag na tantanan mga igsoon o bagaan pa mo niya mauna ko mga igsoon. Muna ko ang pagpasalamat sa Ginoo na sa kanunay padayon siya na nagabag-o sa ang kinabuhi pisan sa mga kanunay mga ginagmay ng mga pagsulay, mga igsoon. Kani mga lamas lamang kini mga igsoon sa mga panakot pa lamas mga igsoon. Ang kadaugan mga igsoon nining mga simanahuna atong gadulong pang servisyo diya sa ato ang igsoon Perlan. At tinuod mga igsoon akong ginawa itararbahal din sige Isaw man, adunay mahawid. Matiyabaw, mapagdili mo, paubanon, halauban, hakot ini mga lakuton. Muna mga igsoon, sa nihabot naging panahon mga igsoon, pagsulay God sa kinabuhi. Katinuod mga igsoon, kusuhon bitaw igsoon ng mga trapal nga giatdong halos jud mahaswa mga ang mga trapal nanay nga bato nga mga balon o atong aquapier duha mahuwaan din tubig mga igsoon nakayong kus Ginoo Lord kami bahala ewa mahimo tubig imo mga igsoon ni bunag sa amplifier. Ako naganing gituwad, gipali ang amplifier haron nga dili masupan siya dito tubig sa sulod. Wala magamit o pila ka adlaw. Lord, ikaw rin magpauga sa amplifier mga igsoon kay dili na gina siya magamit mintras basa ang sulod mga igsoon. Kayo imong gamito na para sa kurente pag-chok ato mga sunog gina mga igsoon kay basa man. Mga aso gina siya. Munang tinguwa niya atong pastor nga matigayon na kayo ang mga amplifier. Pero ba, kasi gara pa kung tamalan mo sa Ginoo, mamimahimo kung imo niya karubuton. Tutuod mga igsoon ang gabi nintiyog lang usa ay gamit niya dito sa loob sa salamat Lord kay maayo ka imong gipauga ang tubig sa loob sa amplifier mga igsoon. Muna mga igsoon ang huna-huna sa Ginoo di gyud atong huna-huna kundi iyahag yun. Di kita kabuot, yung pagbuot ng igsoon, mag-imatungan. Munang, ako ipasalamat ay dago ang Ginoo kay
bisan sa kahagipot sa panglihok-lihok. Pero salamat rin, nagkapasalamat ako kay naman man yun kay ang serbisyo dito na naman sa atong igsuon Bradley kay maayo man dito nga lapad man haluag man dito muna mga igsuon nga hindi ka paangay rin kayo na ang tanan mga igsuon naargid ka niya ang tanang dungog di maya ako din ibalik sa ganaw kay maayo ka Panginoon ka na itong mga igsoon mo na lang pasalamatan ako ko. Praise God, hallelujah, mga igsoon. Ang mga katikadaogan ni Bro Oswald at kinsa pang hatag ang panahon. Kung wala naman o galing mga igsoon at ang silhanang kadaugan o karon mga igsoon, dili ta maglangay ato das pagpaminaw sa pulong sa Dios apan kung sa dili pa ang hihatag kung kinsa katong gidasig halad awit mga igsoon. Akong halaran ang buhay na ito nga Diyos sa awit na naguluhan ang pagkamaayo mo. Ang guma mo o kalong mo'y kinutoba gikutan mo tibuok kinabuhi ko gikan sa kong pagbago antod sa pagpahulay awiton ko ang pagkamaayo mo. Adonai kang matinodanon Adonai kang maayo ka nako Antod ako may ginawa awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tingog mo nagagiya sa kangit-ngit nagauban masuot kaysa satanan ikaw ang akong amahan ako'y mong pinanggaan nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Adonai kang matinodanon Adonai kang maayo ka nako antod ako may gininawa awiton ko ang pagkamaayo mo ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod ako ang pagkamaayo
pagkamayo mo kanunay nagsunod na ko. Okay, halad ko, kinabuhi ko, anan ko. Ang pagkamayo mo, kanunay nagsunod na ko. Dunay kang matinodano, dunay kang mayo ka nako. Antod ako may gininawa, awiton ko ang pagkamayo mo. Awiton ko ang pagkamayo mo. Dugog himaya maigsoon ang atong lagad sa buhay na nga Dios. Praise God, hallelujah, maigsoon ang kinsa pa kung yatag ang panahon. Kung wala naman o galing maigsoon, dili ta maglangay at tutas pagpaminaw sa pulong sa Dios nga pagkadagalo ni Pastor Sapri Candelario atong sugaton sa masigadong palakpak uban ang pulong sa Dios. Ato palakpakan ang buhay na ito nga Diyos sa igsoon. O pulkan sa itong mga kaigsuunan. Labi na sa dapat sa namonbon sa kampoy o din sa pulo o sa palok igsoon. Last Sunday sa September, o niya tingali o niya sa tunga-tunga sa simana maigsumpit sa puno na sa Oktobre. Medyo busy na ang tanan mga kaigsuunan tungod kay doon na dakong kalihukan sa gitawag o tingkalalag. Mo nang i-ready na ng inyong bulsa maigsuon kay tingkalalag. Salamat sa Ginoo sa pagkamaayos Ginoo, ilabi na sa bulhaton atong pahibis maigsuon. Doon ay gawin akong pagsulay tungod kay tayning mansab nga aming likusok ang hangin. O, dili lang hangin, doon na pagay ulan. Muna nga dili doon himong babag na dili madayon ang gitawag o celebration sa pagpasalamat sa panimalay ni Brother Perlan tanong maigsoon sa ika-18 katuig sa iya nga asawa. Tingali maigsoon sa tawhanon nga mga panghuna-una badismaya ang tao tungod kay grabe ang pagpangandam, grabe ang pagdecoration, pagdecorate anang Miyerkules pa lamang sa gabi nindot kay ang panahon. Hatagan sa Dios o may panahon ganik nakamata ko kalauna tungod kay ming aksyon man og talisik muna nga namalandong sa Ginoo nga kunon sa may imong plano o Dios naaragid nimo ang kalampusan sa mga bulaton pagkahibis. Sa yumi mga igsoon alas 6 amo nang gihakot ang mga gamit alas 8 ready na gyud tanan intact na mga kaigsunan. Ning uli ko diri sa simbahan aron mag-ilis aron magpreparar. Pagbalik na ko mga igsoon wala pa ko kabalik gikusok-kusok naghangin. Naguna-una na ko mga igsoon kay katong mga trapal kung mabalik ito katong mga amplifier kani mga amplifier sigurado gyud nga mga basa hasta ang mga gamit. Pagkahinay-hinay mga igsoon nibalik ko sa area mura ko naguon o nalipay kanang nasiak ko mga igsoon tungod kay wa na gyud usang gamit nga nagtungtong sa lamesa. Kani mga igsoon sinaw na gyud kanina lamay nabilin ang tungtunganan kining sapin igsoon kay ang mga gamit ilan nang gipanghipusan kay nangabasa na gyud even ang mga wire kani ang atong igsoon Brother Perlan kanang mura sa kahilak mo sa pastor humod na bagyod ang amplifier. Iigo lang kong nindungog mga igsoon na balandong ko sa Ginoo Lord nasayod ko nga even sa mga butang ug ang among kinabuhi protektado gikan sa imong kahon. Pagkapila ka mga minuto mga igsoon ingon na si Noy Litoy, Brother Litoy tanong nga. So
sulayan atong ingon pastor kung adto ra bas balay ingko atong sulayan ang tagtungod kay sila may tagtungod. Muna nga nagsabot ang mga managtiayon nga adto na lamang gyud sa ka Brother Litoy ang nagsimba. Ayahin na po mikaputay sa mga bangko. Amo na po gipaangay dito maigsoon. Muna nga tanang mga sitwasyon o kahimtang sa atong kinabuhi dapat pasalamatan ato ang Ginoo. Dili nato mahayat ang Dios kay dili na siya ikalipay sa Ginoo igsoon. Ang atong topic karon dili man ni maoy topic ang pagpasalamat kundi dili ang topic nato mao ang gitawag og rapture. Ang rapture mga kaigsuonan pagsagaw sa mga tao nga angay nga sagawon sa mao nga gitawag og rapture. Dako kayo nga ergo sa social media tungod kay dunay usa ka nagprophecy nga dunay say prediction nga September 23, 24 usa ka mensahedor nga negro nagpredict nga dapat ang tanan mangandam kay naanay rapture within 2 days. Pero kung imong basahon ang kasulatan, dili gyud siya haom, kung dili usa to siya ka prediction sa usa ka magwawali na dili gyud tinuod igsoon. Mao nga sa atong pagpangalagad sa buhi nato nga Dios, ato gyud nga usisahon si kinsa ang magwawali, atong uting kayon ang ilang kinabuhi ug si kinsa sila nga nagdala sa mensahe sa Dios. Sa dili pa tamo adto sa unahan mga igsoon nag-ampo sa ta. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon. Salamat o Dios sa imong pagbantay. Salamat o Dios sa imong pag-atiman labaw sa tanan sa among tagsa ka mga pamilya. Dini mga takna o Dios ikaw magapamuhat sa mata usa kanamo. Labi na sa tanan namo makaigsunan gikan sa nagalaing-laing mga lugar, ikaw o Dios nagproteksyon o nagbantay kanila. Samtang kami magapatalingkog sa imong mga pulog mga mensahe Amahan. Tugote kini mangitag luna o dapit sa among kinabuhi o maghatod kini kalikon o kadasig hangtod ikaw o Dios mobalik dinhi sa naong sayuta. Among ila o Dios nga wala kami arang mahimo sa among kagalingon, tanan namong sakripisyo, tanan namong kahago, tanan namong paningkamot, among ning isalig anak kanimo. Pinaagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen o amen. Ingon ang mensahe sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan kining gitawag og rapture. Unsa man ang rapture? Nahitabo na ba ni kalibutan? Wala pa. Maumangani daghan kay mga mensahedor nga angay nato silang bantayan kay kun moingon na gani ang mensahedor anang pitsaha, anang bulana, anang orasaha na anay rapture dili guni siya iyas Ginoo. Kung dili usa na sa ka-prediction sa tao aron ang tao mauwat ba o mahadlok sa imong kahimtang siyempre moingon ang magwawali hala ibaligya na ng inyong mga yuta bisag batuon ang atong yuta atong magyunamang ibaligya kung mahadlok kita kung naa nagigitawag o katapusan nga adlaw, di ba? Pero kung ikaw o ako kitang tanan nga nakahibalo sa mensahe sa Ginoo dili mata sa mahadlok anak anuman kay kung unsay mahitabo sa kalibutan wala pa atong dalon sa langit. Di ba? Atong trabaho, atong negosyo, tanan natong kugi sa naong sayuta, di ba po nato ni madala? Ang madala nato kanang maayo mang relasyon nato sa Ginoo. Maayo mang relasyon sa imong isigataw, mao man ay atong iatubang ato sukmanan sa Dios. Amen ba? Dili man ang karitula sa simbahan. Dili man title sa simbahan. Kundi ikaw mismo mga tubang, kita mismo mga tubang. Atong basahon niingon dire which describe the living being cut off of meat alert in the air. Sa pasadiha nga ang tao sa dawon siya sa kahanginan o sa kahit imong bation nga wala ka magsakay og airplane, wala ka magsakay og eroplano, helicopter sa kahanginan unya tuan ka sa kapunaw-punawan di saka igsoon. Atong basahon dinhi sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto sa 18. Atong patalinghogan ang mensahe nga naas balang kasulatan ug naa bagwis bulan og tuig ang pagbalik or ang gitawag og rapture. Kay daghan ra bang nangauwat atong mga igsoon. Unya daghan ang mga batikos
doon na mensahe nga ang usa ka magwawali nga ning predict na ngayon nagpasaylo sa mga tao kay nasayo pagkit siya. Di ba? Dili siya ordinary nga magwawali kay naa sila yung mga television, naa sila yung mga social media niatong mga panahon na. Pero sa wala pa maabot ang September 23, 24 daghan sa nauwat. Di ba? Labi na kung wag kay pagsalig nga tos Ginoo kay mahadlok di ta maigsuon masig mabilin unya ta niya atong asawa atong bana atong pamilya tuan nas langit gi bayaw igsuon. Atong basahon ang Tesalonica kapitulo 4 gibasa sa atong igsuon sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto sa 18. Unsay kahimtang ingon diri mga igsuon buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Ang mga tawo nga nitaliwan sa kalibutan wala na to sila'y paglaom nga maghinulsol sa ilang mga sala dinis kalibutan. Ang adunay paglaom mga igsuon ikaw ug ako nga buhi pa kahantod karon. Matupad diri mga igsuon buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na aron dili kamo maguol sama sa mga tao nga walay paglaom. Ikaw ug ako naa kay paglaom. Mato pa sa Tagalog maigsoon habang ang tao ay may buhay may pag-asa. Di ba? May paglaom ta maigsoon bisan takabos bisan talisod basta naatay paglaom kun dunay Ginoo. Ingon ang 14 kita nagtuo nga si Jesus namatay. Yes. O nabanhaw pagkamatay ni Jesus within 3 days gikan sa Biyernes ngadto sa Sabado hangtod Domingo diha na pud mag-irgo ang mga simbahan. Di ba? Labi na dunay nagsimbag Sabado kay naparog man gyud na nga sila mo'y insakto sila mo'y husto ang nagsimba og Domingo sayop sa. Pero kung ikaw o ako nakahibalo sa mensahe sa Dios o kamatuoran nga angay natungtun-an sa atong kinabuhi ingon sa 14 kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw busa tungod kang Kristo banhaw og dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Mao nga sa panahon time will come nga kita kuhaon sa Dios ang atong katapusang gutlo nga gininhawa kay mawala maguni maigsoon maabot ang insaktong panahon na kay paglaom. Di ba? Sama kang Jesus. Ingon ang 15 ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini wala mi magtudlo dili mao kay ang pagtudlo ug ang pagwali dili ang among kaugalingong mensahe kun dili nagtudlo mi sa mensahe gikan sa balang kasulatan. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini kita nga buhi pa inibalik sa Ginoo dili maguna ni atong nangamatay. Kinsa day unang banhawon, kinsa day unang muatubang mga patay. Itaulahin ta mga igsuon banhaon usa sila. Ingon dire onya mabalti ang singgit sa pagmando o ang tingog sa arkanghel. Kinsa mas arkanghel? Manulunda na sa Dios. Maunay gisaligan o right hand sa Dios si arkanghel. Maunay say anghel mga igsuon. Arkanghel sa Dios og mukunsat ang Ginoo gikan sa langit nga maoy unang banhawon katong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. Kinsay unang banhawon? Ang nagtuo kang Hesus. Mao nga bliss ang tawo sa diha nga moingon nga hapit na rabating kalalag nya mo adto ra kasagaran sa mga lubong pero dili ta moingon nga pinaagi sa inyong pagduaw ato po silang hukman nga maimpierno sila. Depende ra gyud na nimo, di ba? Dili nato sila hukman kay wala man diha sa kasulatan nga kung muduaw gani mo imperyo maimpierno na mo. Wala. Kung ang imong pagduaw imo rang giduaw ang imong kabanay may susamas among mga ginikanan, wa may daotan. Dili nato hatag dakong meaning nga ay si pastor imperno na gyud na. Kaniduaw si ang amahan. Na ades kasulatan may wala. Kung ang imo
tinghang kasing-kasing nga layhat kang budo ako na dili ko da iatol jud o kanang tikalalag nga naman da igbato ka bisan kung sa orasahan mo duaw ka imo yung hatagan o panahon maisuon nga ato yung iatol yun maisuon no bisan kung sa orasahan pwede magukang makaduaw ingon diri unya kita nga mga buhi ni atong adlaw bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo kinsay bayawon katong nangalagad sa Dios diba nindot kayo nindot manggani maisip kung makasakay tag airplane kisa may nakasakay og airplane pero kung magsakay kag airplane o buyuron kanang buluyuron ka ayaw na lamang kay kanang imuhang suka maigsuon magbalod yung kag plastic kay pirmiro pa lamang saka sa airplane mura jud bukason imo kinaon paingon diri mga kaigsunan dahil mo adto nas katapusan mura na sa kang mabungol adto sa taas usap akaha ang sitwasyon sa tao kung makita nimo nga gisaka gibayaw ta pinaagi sa gahom sa Ginoo wa may imposible sa Ginoo tingali ang tawo maigsoon Maingon adik ko na mahitabo pastor kung basahon na to ang Biblia mahitabo na kung ikaw kung ako mutuo sa Biblia pero dili wa sa tay mahimo o kita unya uban kani kanunay sa Ginoo. Ingon ang bersikulo 18 busa pag minisigay kamo tungod ni ining paglauma ang pulo nga paglaom hitabo na wala nahitabo na ang paglaom wala pa ang pulo nga paglaom nga gitawag og rapture wala pa dili mahitabo nga September 23, 24 kay wala nag-ingon ang Biblia duha ka adlaw ang rapture usa ka pamilok sa imong mata mausab na ka usa lang na sa kabalaod sa organisasyon o simbahan nga moingon nga sama ni ana ang proseso pero sa Biblia wa gyud na igsuon bisan usaon pa na nimo putingkay ang Biblia. Ingon ang unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 50 uno nga 52 pulo nga ministeryo usa man ang ministeryo kanang misteryo misteryoso ba mga pagtulungan sa kalibutan nga moingon nga kana ka ba siya mananambal ko na siya kay kanang una say ngalanan kanang kahigulungan nga nabuhat ministeryo kanang misteryoso ba misteryoso talagsaon nga mga panghitabo nga dili nimo katuohan mo na sa gitawag og misteryoso atong basahon ang unang Korinto kung unsa ni misteryoso nga kahimtang o sitwasyon kaya wala may mutuo ani mga kaigsunan kung wala kayo kahibalo sa mensahe Ginoo atong basahon diri sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 51 mao kini ang misteryo unsa may misteryo nga atong mahibal-an mao kini ang misteryo dili ang tanan kanato mamatay kisa may gusto nga sa pagbalik ni Jesus dili pa ta mamatay amen ba atong palakpakan ang Ginoo samtang buhi pa ta mga igsoon atong tanganduyon nga sa pagbalik ni Jesus dili pa ta mamatay anang panahon sa rapture kay makasud-on ka sa pagbayaw gyud sa Dios ngadto sa kahitasan sa imong kinabuhi mao kini ang misteryo dili ang tanan kanato mamatay apan kitang tanan kalit nga mga usap unya kung nahitabo pa mga kaigsunan duha ka daw ang rapture bugaya tingali do na pay rituki sa nawong tingali do na pay bigitawag og bikibelo uspon sa ang nawong kay dili kapabol nga moatubang sa Dios kay gwapo man kaayo ang Ginoo di ba kung mag-iskot ganing ta og Ginoo og Satanas sa Satanas di labi gyud madruwing ang nawong grabe kayo ang mga prediction sa mao nga mensahedor wala gyud diya sa Biblia atong basihan dili ang tanan kanato mamatay apan kitang tanan kalit nga mausab sama sa kakalit sa usa ka pamilok tanawag gud mamilok ka kas ang mga igsoon pag balik nimo mata usab na ka unya maabot og pira ka oras ang rapture usa
Sa kapamilok, mahitabo kini inig tingog na sa katapos ang trompeta. Di tingog na ang trompeta, wala sa. Lahit man ang trompeta sa mga banda mga igsuon. Ingon dire, katapos ang trompeta, kay inigtingog na nini ang mga patay, banhawon aron dili na gayud mamatay. O kitang mga usap, versikulo 53, kay kining lawas nga madunot kinahanglang magsulop sa pagkadili madunot. Naapay dili madunot ang atong pisikal. Nanarabay-lain kong virus mga igsuon nga gikahadlokan na sa nga gitawag kuno og mag-ubo ka o pila ka simana dili na maayo daw. Mapareha tong COVID ba? Nabisan pa lamang og normal rang imuha nga ubo, prisuho na ka, i-quarantine na ka usa ka semana. Pero mahalin na sa nang ilahang mga alcohol nga maigsuon mga negosyo sa. Kinahanglan magsulop sa pagkadili mamatay. Busa kung kining lawas nga masuloban na sa pagkadili madunot, o kung kining lawas nga mamatay masuloban na sa pagkadili mamatay, matuman na ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa hingpit sa kadaugan. Diha day pamatud-an sa balaang kasulatan sa diha nga moabot na ang rapture nga wa pa gyud nahitabo. Sikat ra magyud sa una nga dunay rapture, pero wa pa gyud nahitabo. At ato nga paglaom mga igsuon nga atong gilauman, makapadayon ta sa atong pagpangalagad hangtod sa katapos. Ingon ang Mateo 24 versikulo 31, mauni say pagdala sa mga kinsaman, mga magtotoo, dili mga unbelievers. Unsa man ang believers, mga magtotoo, mga Kristohano. Kung maingon tang unbelievers, dili na siya mga Kristohano. Kinsa may dalon dito? Atong basahon ang Mateo 24. Ingon diri sa Mateo 24 versikulo 31. Atong basahon igsuon. Matud ta diri, unya mutingog ang dakong trompeta. Ganiha maisod katapusan nga trompeta. Pero niingon dinhi sa 31 sa Mateo 24, unya mutingog ang dakong trompeta o ipadala niya ang iyang mga anghel. Mga anghel ra bagyon ipadala sa Dios. Dili ra bagyon mga Air Force, mga igsuon. Dili ra bagyon mga sundalo, dili ra bagyon mga pulis o unsa pa diha nga nas militar nga pwede rang bayran ana Dili nung tanan. Pero kasagaran sa kalibutan kung walay Ginoo masilaw gyud sa binilyon or minilyon. Ginoo. Even sa atong kahimtang sa Pilipinas, dili gyud sa haom sa balaang kasulatan. Mauhinungdan nga ang naas pamunuan kanunay nato silang paluyan sa mga pag-ampo. Kanunay nato silang iampos Ginoo nga maablihan unta ang ilang huna-una. Kay dili raman ang usa ka tawo magsakripisyo anak. Nga gitawag og flood control. Mga naas dagko nga suba nga nangabungkag mga igsuon nga nakahimo kagubot karon sa Pilipinas. O sa may giilugan, di ba kaptangan? Di ba mga butang? Pero kung doon natin Ginoo mga igsuon, maingon ra gyud ta, kanang tanan nga giilugan nga mga butang nga nahimong nakagubot sa Pilipinas, talikdan ra gyud nato na. Amen ba? Ingon dire, ug mutingog ang dakong trompeta. O ipadala niya ang iyang mga anghel. Dili niya ipadala ang mga simbahan. Ipadala niya ang mga anghel sa upat ka suok sa kalibutan. O ilang tigumon ang pinili niyang katawan gikan sa tanang dapit. O sa may ilhanan sa tao nga pinili sa Dios, ang nangalagad sa Dios. Nakapadayon sa bisan unsang kahimtang, kalisod, problema, balatian, kawalaon, nakapadayon hangtod karon. Kay maunay gustos Ginoo. Sa may giingon sa Mateo 24:13, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Wala nagmatter ba grabe kay kakadasik, tanan nga kalayugan para sa Ginoo, na tanan perfect attendance. Pag-abot sa problema, panahon sa pagsulay, ay
Pablo. Sa atong kinabuhi, nag-illustrate mga kaigsunan ang tinuod nga pinili sa Dios bisan sa kalisod, kawalan o balatian problema, walay surrender kay ang imong gilaoban kadaugan mao ang kinabuhi way katapusan. Sa among kinabuhi maison bisan sa kalisod, kawalan o mga pagsulay, wala na mo nagihimong dako sa among kinabuhi kundi ang among gipadako mao ang mensahe Ginoo nga may mulikon sa among kinabuhi hangtod sa katapusan budlok sa among gininawa. Ito palakpakan ang Ginoo ang igsoon. Maunay gusto sa Ginoo. Kanang mga sugilanon sa palibot na makahatak kasakit sa imong kasinggas, pasandair na may so ihangad lang na sa Ginoo. Malipay ra gyud ka. Makapadayon ka maigso. Makalahutay ka. O niya matingog ang dakong trompeta. O ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suod sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. Asa mata nagpuyo? Sa balok, sa ponglo, sa namunbot, sa gangkwe. Upat ka suod sa kalibutan, ipadala takukon ang tanang pinili aron pagsugat sa atong manluluwas. Atong basahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 42 ngadto 44. Naaman taroy Holy Communion mga kaigsuonan. Pila naman kabulan wala ta ka balaan ka panihapon unya gitagaan maming Pastora April o Ostiyas. Dili na guna biskwit mga igsoon nga napilit sa atong alingag nga ato ang usahay dako usahay pud gamay. Naaman sila mga extra nga gitawag kong Ostiyas mga igsoon. Atong basahon dire. Kung haong magyud ang giwali sa usa ka propeta mga igsoon nga gikas laing nasod. Sa diha nga atong research ang iyang iyang background ba. Siyempre, kung ang usa ka alagad sa Dios nagmensahe nga dili mao, nga dili gud haom sa pulong sa Ginoo, dapat imo siyang uting kayon kung unsa iyang background sa kinabuhi. Usa man siya ka gitawag nag-angkon og Kristohanon. Pero ang iyang mensahe dili gud haom diya sa pulong sa Ginoo. Atong pamatud-an maigsoon nganong dili siya haom. Atong basahon dire sa 24 kapitulo 24 bersikulo 42. Ingon dire mga kaigsunan sa 42. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Gikinahanglan matakusap pagbantayon. Kay kung kanus mo balik ang atong mamluwas. Wala nag-ingon nga September 23, 24 duha ka adlaw. Atong gibasa kaniha nga ang usa ka tawo sa diha nga moabot ng pagbalik ni Jesus sa panahon nga duna nay rapture, usa ka pamilok sa imong mata, mausab na ka. Dili na kinahanglan nga magtigidilo pa ta aron mataas na tong ilong, magwapo ta, mura tag si Robin Padilla igsoon. No. Kitang tanan atubangan sa Dios, gwapo o gwapa ta. Kaya nga naman gibuhat ta sama sa iyang dagway. Kining atong hitsura karon nganong inaani man ni tungod man na sa dugo sa nagkalain-laing mga tao nga niabot din sa Pilipinas. Pero atubangan sa Ginoo puro gud ta mga gwapan mga gwapo. Munay nakapabor natong igsoon. Unsa day gingon dire? Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung kanus ang adlaw mo ani ang inyong Ginoo. Ang pangutana kinsa man kaha ang atong Ginoo? Ang ato bang trabaho, ang ato bang negosyo, ang ato bang propiedad, tanan nga atong naangkon sa kalibutan, mao ba nay atong unyang Ginoo? Apan blista nga bisan pa man sa atong paningkamo, tanan nga gipiyal sa Ginoo, nga atong naangkon sa kalibutan, wala nato ni gihimong Ginoo. Atong gihatagan og panahon ang Dios, atong palangpakan ang Ginoo. Gihatagan nato higayon ang Ginoo nga magapamuhan sa atong kinabuhi. Doon natay mga prayer nga tos Ginoo. Lord, tanan akong kahago, tanan akong sakripisyo, kung dili nimo panalanginan, wa gyud koy mahimo. Di ba nindot kayo? Usa na sa mga pag-ampo nga nagpaubos atubangan sa Dios. Wala nagpangaras kay igsoon. Ingon dire, busa pag
gabantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo ani ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa untang taknaa sa gabi mo abot ang kawatan. Nagtukaw gayud siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkap sa balay. Kinsa makahay? Kinsa makahay mutugot nga ukabot imong balay? Di magtukaw kita may isun, magpulaw kita. Pero kay ang gi-illustrate diha sa balang kasulatan nga ang pagbalik ni Jesus, ang pagbalik sa iyang anak aron pagkuha ni atong iyang pinili, wa kita masayod. Nganong gituyo man na sa Dios aron ikaw ug ako di ka magkumpiyansa. Kay kung dunay pizza maigsoon may nga manang tao, mapakasala ka ko pastor kay patak dispirasyon bisa magluhod og sige. Hello. Nganong nag-ingon man ang kasulatan nga walay takna og oras ang pagbalik sa anak sa tawo. Kay moingon man tawo maigsoon, mapakasala ko karon pastor kay unya sa ugma. Sige na jud kog simba. Hello. Ang gusto sa Dios mga kaigsunan sa tanang panahon sa tanang higayon, preparado ka. Amen ba? Tungod kay ang atong kinabuhi usahay na atas nindot nga kahimtang, usahay na atas gipot nga kahimtang. Pero diya masukod ang tinud-anay nga pagpangalagan. Masukod ta mga kaigsunan diha sa pagpadayon sa pagpangalagan sa pungita nato na Dios. Kung ang agalon sa panimalay, nasayod pa unta unsang taknaa, sa gabi mo abot ang kawatan, magtukaw gayud siya, o dili mo tugot, nga ang kawatan mulungkap sa balay. Busa kamo usap kinahanglan mangandam kanunay, kay mo abot ang anak sa tao, sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Masakra kita. Atong Huwebes mga igsuon, usahay sa atong hunahuna nga tawhanon makaingon ta nga sa ato lang kaugalingon lang medyo makaingon ta nga usik ang paghago. Siyempre grabe prepara nindot na kayo, hanay na gutanan, ready na alas 8. Pagbalik na ko igsuon, i-action ra gyud ko dungo, pero nagtuo ko nga katong tanan dunay katuyuan ang Dios. Dunay katuyuan ang Dios ngantong nahitabo to. Kay kung ito pang birnis ang maong okasyon di gud mutuno kay sige na magyong daulan bisan anang Huwebes sa gabi wa magi tulak-tulak. Di bisan magluto na lamang og keeping maigso di gud maluto kung atos gawas. Usa pa ka nalit sa pinakuha magso. Di ba? Tanang higayong tanang sitwasyon dapat atong pasalamatan ang Ginoo, atong palakpakan ang Ginoo. Kung may gusto sa Dios atong kinabuhi. Aron kita sa mga pagpanindong mga igsuon tungod kay doon namatay mga Holy Communion. Ako